Agig preparasyon sa nakaduol nga eleksyon, gitigom na sa Mandawi ang disaster traffic personnel alang sa pagpangandam sa mong kalihukan, pag-isa sa alert status ipatuman usab. Ang report ni Nico Sereno. Sa opisina sa City Disaster Risk Reduction and Management sa Mandawi City, gitigom ang mga responders. Lakip sa mitambong ang mga barangay-based DRRM personnel, mga taga-traffic enforcement unit o taga-Bureau of Fire. Gisgutan ang mga plano sa umaabot nga barangay elections ingon man sa kalag-kalag. Ning maong mga adlaw, iisa ang alert status pagpangandam sa unsa may mahitabo. Red alert gid noon ta. Red alert kita sa ato ang mga personnel nato sa election nato ay sa kalag-kalag kay nagsunod gini. Ang operations head sa team ni pasabot sab kabahin sa deployment sa ilang personnel. Sa mga eskwelahan, i-identify sab ang mga lugar nga pwedeng kaparkingan. Idili tungod mismo sa gate o entrada. Ma-open permi ang mga main entrance at exit nga dali ra makasugaw if ever na mga labi na sa ato mga emergency vehicle sa PNP sa Daremo. Sa iyang bahin nang hinaot si Mayor Jonas Cortez nga mutuman ang mga kandidato sa lagda sa eleksyon. Karong Huwebes, formal nga magsugod ang campaign period. Nagmalaumon siya nga malinawon ang piniliay. Police visibility sa atong kapulisan sa matag barangay. Unya kana gyud kooperasyon sa mga kandidato nga we know kung sa mga rules and regulations. Nico Sereno, Balitang Bisdak.